Balik operasyon na ang Lipata Port sa Surigao City. Atong sayro ng detalye sa report ni Argil Relator, live manukad sa San Francisco, Agusan del Sur. Argil. Sara, human ang tibok adlang suspensyon sa biyahe sa ng sea vessel sukad kagabi. Gipabalik na ang kining biyahe sa masakayang pandagat. Human ang tibok adlaw nga pagpaabot gawas sa Lipata Port sa Surigao City, nakasulod ra gayod sa maong pantalan ang mga sakyanan nga dunay kargang nagkaraiyang produkto gikan sa Mindanao nga paingon sa Luzon ug Visayas pagkagabi. Human nga gilift na sa Coast Guard Surigao del Norte ang suspension sa biyahe. Kini human nga gitanggal na sab sa pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa tanang lugar sa Mindanao. Malipayon ang mga biyahedor sanglit kinahanglan nilang mahatod ang mga produkto nga anaa sa saktong kondisyon. Okay naman kay bulad man imong dala pero ingon sa barko ug malarga masakay na bon. Panahon may diferensya di man ang kuan. Ang panahon man na may bagyo. Human masuta ang mga dalang dokumento, usa-usa na ay pasakay ang mga truck, pribadong sakyanan, lakipsab ang mga bus, sakay mga pasaherong paingon sa Tacloban City. Naa na say mga niabot nga pasaherong sakay sa mga lancha nga gikan sa mga kasikbit nga isla. Sa pag-monitor po namin, wala naman po ang maritime incident na nangyari po. Kasi naging compliant naman po yung lahat ng partners po natin na mag-strict compliance po. Sa assessment sa Surigao del Norte PDRMO, walay natalang danyo sa nahitabong bagyo sa tibuok probinsya. Gani matud pa, wala kayo nabati ang bagyo, labi na sa lungsod sa Socorro kung asa unang naglandfall ang bagyo. Okay lang, may sunlight, walang damage, walang report, sir, walang flooding. Sara, bisang kaman nga gilift na suspension order na pahimangno gihapon ang Philippine Coast Guard ngadto sa mga residente ingon man sa mga managat, labi na kadtong mga dunay gagmay sa kayang pandagat nga binantayon gihapon sa lakat sa panahon samtang anaa pa sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Lani. Sara. Okay, daghang salamat ug amping Argil Relator.